Katimbang sa Barangay Taft ng ilang sangguniang kabataan na aktibo sa pagtabang dili lang sa mga kabatanunan apan lakip na ang tanan mga residente sa ilang komunidad. Aron atong madunggan ang ilang mga programa ug proyekto sa ilang komunidad. Makauban nato karong hapon si sangguniang kabataan Barangay Taft Chairman Louie Paular. Maayong hapon kanimo, Louie. Maayong hapon, Sir Tunar. Louie, sa kasagsagan sa pandemya, ang inyong sanggunian aktibo dili lang sa pagbantay sa mga residente sa inyong komunidad. Laki pod ang paghatod ug tabang kanila. Unsa man pod ni sila na mga lakang o giunsa pagtabang aning inyong proyekto ang inyong mga kababayan. Una sa tanan, mayong gabi sa mga nakatagpaminaw ining programa. Idiretso ko na daan ang akong mga programa isip sa iban sa ako mga SK member sa barangay council na pag-support sa binasa amo, mga tabang namo na hatag sa among komunidad labi na sa mga kabatanunan ini ko man sa pandemya na nahitabo sa ato nasod. Una sa tanan ang pagkuhan support sa mga konsumo gas sa mga dilata specific na namo doon ang mga tabang pag-assist sa mga in order labi na sa among mga tanod na kami sab na ni support sab sa ilang mga trabaho labi na sa nightly roving kay amo nang magadto dinhi daw mo yung mga daw pa mga pasaway sa mga batan-o tuting na sa amo kay kami sa scheme man sila na assign gadto. So isa daw sa mga lakang namo labi na sab sa education o sa pagkuan sad namo na daw yung mga online classes. So nag-initiative kami sa pagkuan paghatag na supplies, support sa school supplies, labi na sa mga bond papers, tapos sa mga hand sanitizer. Sa lain pa ng mga school supplies na magpaabot sa 5 ka elementary school diri sa amo sa Barangay Taft. So, amo to sir ang among mga lakang so far na nahitabo. Aw nahimo namo kuman sa pandemya. Kabahin sa edukasyon, isip leader sa mga kabatanunan, mabati ninyo ang kakulangan ng atong mga eskwelahan ug teachers. Unsa man ni nakakulangan ug unsa ang inyong plano karon duol na pod ang pag-abli sa school year 2021-2022? Okay sir, amo ra gyapon ni continue kung uno may amo angay na i-support pa sa mga eskwelahan labi na sa pagpangadto ng ilang mga concern o mga request kutob sa maabot sa kibali sa amo fund sa SK. Tapos kung patabang pa sab sila pagpasulisit sa amo gyapon hatag nga mo best sa pag-support sa ila pag sa labi na sa mga youth, sa mga kabatanunan na paghatag sa mga informative sa mga panghatag ng mga suporta labi na sa mga materials lagi na kinanglaw ng schools kay mga module dako mga jud hamok mga jud ang supply dapat daon kay online pa man. Although daw may iba na face to face na kung daw magaling igo ra sa gapon kayo mo assist. Basta open ang Barangay Taft and SK Council sa Barangay Council sa pagtapang sa bahin sa education. Misalmot pod mo sa programa sa gobyerno diin ni-appeal mo sa mga seminar naghihimo ilalom sa End Local Communist Armed Conflict o LCAC. Kumusta ang pagdawat sa mga kabatanunan ani nga programa? Okay sir, thank you sir sa opportunity na daw maka-open sa Bacolod bayan sa LCAC. Although na daw na kami nakasugod na kami pag-conduct sa terrorism labi na daw sa anti-drug sub na nag-conduct doon ng PNP. Although yaman maka-engage pa diri sa ang army, ang PNP amoy nag-seminar sa amo bahin sa anti-terrorism and anti-drugs. Pagdawat daw sa mga kabatanunan, ang paghatag daw sa kabatanunan, ang pagtagad daw sa kabatanunan is very welcome gud karadyo sila sir kay na appreciate nila pagtagad ng gobyerno na wala kayo sila pasagri ng gobyerno na itong gani kami taghimo na instrumento para maka-divert sa ila samot na kumana ini pandemic kita na tuon magaling ilang mga tagkalihok kuman labi na wala sa mga school basis pagadjud
nakatabang kami sa pag-inform gyud sa ila na dili gyud dapat sila magpalinlang sa mga terorismo sa anti-illegal drugs. O nagpaabot yun namo sa ila na ang gobyerno wala gyud magpasagad sa mga kabataan. Louie Ganina, gipakita sa Operation Tabang ang istorya ni Nanay Dailita. Usa di ay ni karesidente sa inyong barangay. Nabal-an namo na ang inyong sanggunian muhatag og tabang sa ilang pamilya. Unsa man ang atong ikatabang kanila og unsa ang imong mensahe kang Nanay Dailita og sa ilang pamilya. Okay sir. Si Nanay Dailita naguya sa Purok Kadina de Amor diri sa Barangay Tap o mahitabo ini nga sulod sa Silay Hills. Sa pag-adto na ako ito, naka-witness ako na sa ila sa Panimalay, medyo barong-barong na siya, tapos lisod kayo Karadyaw. So, una sa nisantok sa ako isip na ako ini-open sa among session sa SK Council, sa Barangay Council na kung uno ka sa konsumo, bayan sa konsumo, isa na kayo dapat namo dyan, tagaan ng pagtagad. Saan kumahimo sa tana, muhang dyan ko sa Barangay Council ng pag-support sa na basing mahanapan si Nanay Dailita na lain pa na para masustain, dili lamang kung makahatag na kami ng konsumo para masustain pa ni dyan in following days, following na panahon sa ilang konsumo ni tatay, ng ilang partner kay usagit na mo dyan. Sana tambay kami mo sa tagpuan na ito, tagpanuhan na mo na i-extend na mo na magkuwang kami ng mga tambay kung sino yung maduulan. Kung ano manggaling, mata na ito, pa-check up si nanay ng tarong or sa si tatay. Kaya medyo yung mga edad naman lagi sab. So, amo daw na nga mo nagtanuhan pa. So, I hope na itugot sa Ginoo na ini-mamit ko dyan. Salamat, sir. Kami sa Bisaya gyud mapasalamaton sa inyong pag-uban sa pagtabang nilang Nanay Dailita. Hisgutan nato ang COVID-19 vaccine sa inyong barangay. Kumusta man ang pagdawat sa imong isig kabatanunan aning pagbakuna? Giunsa sad nato pag-explain sa ila kung unsa ni siya kaimportante. Manini ko para sa kadautan sa lawas na may mga information gibali na naka-base nga naman magpabaksin man kao ini na vaccine para lamang ini imo ka antay ra gibali sa imo lawas ang sakit na corona. Although dami mga specific na information mas amo pa daw ni ikuan sa ila na knowledge. Basta mo kadto lamang sila sa barangay hall kung dyan lang mga concern or through sa amo kuan FB page sa amo dyan ako FB page ato sila ito mo chat dyan mo mga GC mga by district na mo ng mga kuan and mga youth. So ato na mo dito ipaagi na paabot sa ila ang mga information bahin sa vaccine, yung mga pangutana pag isa na makaya dahil ko yung limitation sa amo knowledge ato na mo ipakato na mo sa center, ipakato na mo sa kuan barangay nurse para kadto sila mas makasabot ko uno magado yung rason na daw may vaccine. So thank you, sir. Louie, ang imong mensahe sa mga kabataan sa Barangay Taft, Surigao City. Una sa tahan, thank you, Sir Danar, sa opportunity ko man, sir, sa pag-interview sa ako ng Bisaya Youth. Ang ako mensahe sa mga kabataan sa Barangay Taft, cooperation and support talaga po sa SK, labi na sa atong mga barangay official, pangunahan ni Kapitan Onyot Punono, o ang mga barangay council, labi na sa staff sa barangay hall. Kay taan man kami nagtrabaho, daon na nga mo pagtagad sa mga constituent, labi na sa amo, sa SK, na daon kami sa IJO, sa mga kabataan na nagbuhat. Isip, nagplano, para matabangan kamo sa IJO mga kinahanglanon, sa issues and concerns niyo. Nga mo ra is cooperation niyo with kundi amo mga activity labi na kuman sa Linggo ng Kabataan, national law nato dyan sa SK. Kinahanglan namong IJO cooperation tapos ang pagtagad sa aktibidades na yung i-implement kuman August, second week of August. So I hope na abot ka muna ako ng mensahe ini
para naman sa ato Karajawan. And thank you and God bless us all. Daghan kayong salamat. Sangguniang Kabataan, Barangay Taft, Surigao City, Louie Paular. Yes sir, thank you sir. Isayag yun! Isayag yun! Isayag yun!